Sugbo, Pilipinas, kini ang Sugbo News Live. Sa pagpakabana sa reproductive health, ang Philippine Obstetrical and Gynecological Society, CONPOGS, nagpahigayon og Unified Advocacy Project for Women's Reproductive Health. Si Mariel Camacho sa balita. Aron sayran ang kamahinungdanon sa pag-atiman sa reproductive health sa probinsya sa Sugbo, ang mga medical experts sa Philippine Obstetrical and Gynecological Society gikan sa kauluhan ug sa Sugbo nagpahigayon og scientific lectures sa mga healthcare workers sama sa Chief of Hospital sa probinsya ug distrito, Chief of Nurses, Municipal Health Officers ug Barangay Health Workers sa nagkalain-lain nga munisipyo sa probinsya. Sa scientific lecture, gihatagan og kasayuran ang mga healthcare workers kalabot sa immunization for women, prevention and management of reproductive tract infections, inclusivity and support for sexual and gender minorities, ug ang unified action against cancers afflicting women. Ang Philippine Obstetrics and Gynecology ipahigayon karon og mga libre nga serbisyo sama sa cervical screening, breast screening, HIV testing, HPV test, flu vaccine o Tdap immunization alang sa mabdos nga mga empleyado sa Kapitolyo. Balita, may labot ang Sugboanon. Ako si Mariel Camacho, Sugbo News. Sa laing balita, sa tinguha nga makatabang sa Cebu Provincial Government, ang University of San Carlos School of Architecture, Fine Arts and Design libre nga mo serbisyo sa pag-repainting o pagdisenyo sa mga infrastruktura o interior design sa mga provincial o district hospital sa Sugbo. Ang report ni IC Santi Leopoldo. Si Governor Pam Bariccuatro ug mga representante sa University of San Carlos nagpirmahanay og Memorandum of Understanding. Sa gikasabutan, ang mga tinunan sa Fine Arts ug Interior Design Department sa University of San Carlos ang muhimo sa interior design sa mga provincial ug district hospital sa lalawigan sa Sugbo. Ang mga tinunan libre nga magpaambit sa ilang mga eksperto sa paghimo og mga disenyo sa Visual Health Literacy Campaign kini naglangkob sama sa mga posters ug mga infographics. Himuon usab sa mga tinunan ang repainting sa mga hospital alang sa pagpalambo sa healthcare services pinaagi sa visual communication. It's really a community extension service for us sa school because of course we want to instill kanang devotion, diba, or like service to the community, to our students sa San Carlos. And we cannot do that if we cannot go down with sa grassroots ba sa community. So thankful kay mi ni Doc Elise ug ni Gov na we can give our students also the opportunity to see this. Of course, guided na mo faculty. And also kami faculty nga, di ba, di man pwede nga magsiramig teach the students and then what may impact sa community because it's really our vocation also to serve. Ang Cebu Provincial Government sa pagpangulo ni Governor Pam Bariccuatro nagpasalamat sa suporta sa mga tinunan sa University of San Carlos. This would really uplift the morals, of course, sa ato mga healthcare workers and sa ato sa mga patient, no? So as you said, beautification, restoration. So this has a very big impact sa healthcare project diri sa probinsya sa Sugbo. We're just very thankful kay enthusiastic kay ang USC FIDA, no. When we approached them several months ago, mga 2-3 months ago, they're more than happy to lend their expertise. So as mentioned earlier, it covers health literacy programs. They have very good graphic artists. Their students are excellent. Then we can harness that and they can actually use and showcase their work through the Cebu Provincial na mga sites. Also sa interior design and sa kuan, they can look through, their students can also look through mga what we can improve inside our hospital. So I know it's aesthetic, but it also signals change and reform, which they're more than happy to participate in. Balita nga may labot ang Sugboanon. Ako si IC Sante, Sugbo News. Sugboanon, manginlabot kita, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. At ang iya mga kasayuran ug mga balita nga may labot ang Sugbo, dinhi lang sa Sugbo News page. Ako si Monching Auxlero. Maayong gabi.